Gilibkas na sa Philippine Coast Guard sa Central Visayas ang suspension sa biyahe sa mga sakyanan sa kadagatan human nga wala nay bahin sa rehiyon ang gipaubos sa Tropical Cyclone Wind Signal No. 1 tungod sa bagyong aghon. Gipaabot nga mupasulabi ang maayo nga kahimtang sa panahon ang masinati dinhi sa Sugbo karon human nihinay na ug nigawas na sa Central Visayas ang Tropical Depression aghon nga maoy nakaingon sa kanseladong biyahe sa mga barko ilabi na sa mga pantalan sa mga amihanang bahin sa Sugbo. Gani mukabat sa dulan 700 ka mga pasayro ang na-stranded human sa pagsuspenso sa biyahe sa mga nagkadayang pantalan sa Sugbo. Nagkanayon ang Visayas Pag-asa Regional Services Division nga dinhi sa Kabisay-an, ang Northern Samar na lang ang nagpabilin nga naaubos sa signal number 1. Gani tungod paspas ang pag-irog ni Tropical Depression aghon, gipaabot nga anaana ang sentro sa Bagyo sa Quezon Province sa Luzon alas 11 karong gabi ug posibleng mo intensify ug mahimong tropical storm. Tungod aning hinay-hinay no papalayo diri sa Central Visayas. Expecta og generally improving weather condition no, mostly cloudy, sometimes cloudy gihapon ta, but nanatay mga sunny period, so medyo hayag na gamay. In terms sa atoang kahimtang sa kadagatan, safe na pagbiyahe, nanalay hinay ngadto sa kasarangan nga hangin ug atoang kadagatan up to kasarangan ang mga pagbalod. Dugang sa pag-asa nga gitakdang karong Mayo 29, mugawas na sa Philippine Area of Responsibility si aghon ubos sa typhoon category. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV Cebu.